Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nining santos nga misa alang sa kasulbaran nining atong giantos nga pandemic. Unta ihatag na ang timos or hingpit nga kaayuhan atong tanan. Atos ang padayong iyampo ang atong mga benefactors, mga donors nga padayong nagtabang nato sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Hatagan ta sila sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom o guway kinutubang Dios, ikaw ang among gahom o lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon o tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug halangdon, liguno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma, ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalaw, sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod, dili gayud kini masayran sa hingpit, ug sa ingon, mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Daygunta ang Dios kansang gahom ania kanato, ug arang makahatag og labaw pa kay sa atong mapangayo o mahuna-huna. Daygunta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Hesus hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Puno ang yuta sa kaayos sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayos sa Ginoo. Pagsadya, kamong mga matarong diha sa Ginoo, ang pagdahigikan sa matarong sibo gayod. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lera nga napulog kuldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayos sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanang niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa husto ug sa matarong, sa kaluoy sa Ginoo, puno ang yuta. Puno ang yuta sa kaayos sa Ginoo. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog hangtod sa kahangturan,
ang tinguha sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Bulahan ang nasod kansang Dios, mao ang Ginoo, ang lungsod nga iyang gipili, aron maiyang kabilin. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pangdawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang amahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga puno ang yuta Sa kaayo sa Ginoo. sa kaayo sa Ginoo. Tinangana, puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Nya, ang gideklarar ni Kristo sa atong Ebanghelyo, mura maglahi. Ingon siya, muanhi ko aron magkabahin-bahin. Nya, maayo din ang magkabahin-bahin ta. Dili. Nya, nganong puno mang yuta sa kaayos Ginoo. So, sayop ning salmo. Kay si Kristo man mo'y katumanan sa tanan. So, di na ni nato gamiton. Ato na lang ingnon, ang yuta puno sa pagkabahin-bahin tungod sa Ginoo. Sakto, di ba? May giting koreksyonan. Nabitay ni ingon ako nga kuan, na ni nangutanan ako ba sa akong messenger. Pader, kinahanglan pa bang basahon ang Old Testament? Nako, kinahanglan oy. Pero karon murag usbo tingin ako kung tubag. Ay, murag nagkasukwahi. Kani nabilong man ni sa Old Testament na ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Unya, si Kristo dire, mianhi ko aron magkabahin-bahin, mag-away ang amahan ug ang iyang anak lalaki. Ang anak nga lalaki makig-away sa amahan, ang inahan makig-away sa mga anak babae, apil pang ilang nang umagad nga babae, niya ang umagad sang babae makig-away sa pagkagubuta, niya maayo din na. Tanawa sa inyong balay karon, di ba nag-away-away mo? Tanawang atong katilingban karon, di ba nagsig-away? Tinuod si Kristo. Mas tinuod si Kristo kaysa responsoryo. So kamo mga lectors ay na ni gamita sunod ha.
Minaw ko ma-excommunicate siguro ano gato yun dayonon. Unsa may kahulugan ini? Matod pa ni San Pablo, nag-ampo ko ninyo, diri ba sa unang pagbasa, nag-ampo ko nga inyo untang mabatunan ang pagsabot sa gahom sa Ginoo, unsa kini kalapad ug kataas, unsa kini kahabog ug kalaom. Isa bisag dili gid nato ni masabtan sa higpit, pero may untag makasabot mo. Ya, unsa may pasabot ani? Ano man sang di man mo kasabot. Mo na saan man ni pagsabot. Di man gid mo kasabot. Ang pagsabot ni ini mao nga saman. Nabisan dihas kagubot, bisan dihas panag-unay ug away, bisan diha gani sa pagpinatyanay, naa diha ang kaayo sa Ginoo. Di mo mutuwa na. Nga ikaw asawa bisag kulatahon pakas imong bana, naagyapon diha ang kaayos Ginoo. Nga kanang imong mga lagom maayo ra gid na tungod kay ang Ginoo maayo man. Di ba? Di tinon. Di na maayo imong lagom di ay. Maayo tungod kay ang Ginoo maayo lagi. Bisan pagdunggabon ka, masamad ka, kanang imong samad maayo ra gid na. Kay ang Ginoo maayo man. Muna ayaw na lang kahadlok, masamad ka, bana, dunggabon ka sa imong asawa, kay gaduda siyang nangabit ka, ay pagpasamad lang diha, maayo raman na, kay puno man ang yuta sa kaayos Ginoo. Di na maayo din. Sugot lang mo, mataptan mo COVID, total maayo raman mo. Ikaw niya pa din, katong namatay, maayo man sa siyang pagkamatay. Kay puno lagi ang yuta sa kaayos Ginoo. Di ba? Asawan, sakto dili. Hantod ng imong naong. Yung kabati mo na siya naong pader, maayo rasan nga nabati ng iyang naong. Nga naman, kung nagwapa pa na, basig na prostitute na, basin og napaangka na, kay daghan mang magukod. Anya karon kay di man kay maignaong, sa ilo-iloan las mga buangon. Pero guwapa pa na, mag-isige mo lami abayo, ana. Anya, gukuron man to nila. Buntis da yun. Insaw niya pa din ka ng guwapa. May rasan nga guwapa na. Kaya hasta pari, malingaw. Di ba? Di ba? Naagi rason. Ay rason ba? Mo na siya unang, para nako, di na nato masabtan. Pero may na lang ba, makasabot nga maayo gid ang Ginoo. Karon ganing ting COVID nya lockdown pata nahuman man ning atong simbahan, daghan man nun kayong nakadonate dinhi, di maayo ra gyung naay COVID no ginaot ka di na ni muundang. Pero maayo sag muundang ni, di ba? Kay puno lagi sa kaayos Ginoo. Ang tanang butang ba mahitabo ingon si Kristo, basta naa gani ko, kuyo gani ko ninyo, why butang nga mahitabo ninyo nga dili maayo. Muna ang yuta, puno sa kaayos Ginoo, kay bisan ang bati nga sitwasyon, kanang panag-away, kanang linibakay, maayo na kung naa ang Ginoo. Kani di ang torture, kanang torturon ka ba, kanang kulatahon kag maayo, kanang imartir ka. Kusog kay ning mga kawan karon, mga batanon karon, di naron usong martyrdom oy. Pero kanang martyrdom, that is the highest good. Para sa mga martyrs o para sa atong doktrina sa simbahan, martyrdom is the highest good. Og daghan kayong nangandoy ana, bisan si Saint Therese of the Child Jesus, si St. Francis of Assisi, nangandoy nga mamartir unta sila. Kay tagaan unta minimo Lord og kaning kahigayunan nga masinati namo ang the highest good nga mao ang martyrdom. Mao bitaw kaning mga martyr, dali kay na sila masantos kaysa kanang mga buutan lang. Kana ba mga santos og kinabuhi samtang buhi pa?
Dugay mo na kay sige pa man ang evaluate, sige evaluate, daghan pa kaing milagro nga pangitaon aron lang gid sila masantos. Pero kanang martir ba? Oy, way milagro hay. Martir dayon kay nga naman the highest good. Mo na si Kristo ang iyang giagian martyrdom. Nga naman it is the highest good nga atong ma-experience sa kalibutan. Nya kamo nakasabot mo na kanang martyrdom mao nay the highest good or the greatest evil. Ang sa may inyong nasabtan na the highest good or the greatest evil? The highest good. Kana pagpakulatan mo sa inyong bana. Inadong kulataha ko dong kay the highest good niya. Kada tamparos imong bana nga adik, tamparoson kag may kulatahon ka magsikig. Thank you Lord, thank you Lord. Salamat jud kayo Lord. Ana. Nindot no. Og anha di makaingon ang mga tao na buang naka. Og si San Pablo rasad mo'y nagsulti diha sa iyang letter to the Corinthians nga wa sa ko kay bawog unsa natong chaptera. Nga ang kabuang sa Ginoo mas labaw pa kaysa kaalam sa tao. Ug ang kaalam sa tao usa lang kabinuang para sa Ginoo. The wisdom of man is foolishness for God, and the foolishness of God is better than the wisdom of man. Di gyud matugkad no? Lapad, laom. Unsa may itong buhaton kay di man gini matugkad. Experience it. Sinatia, di man matugkad. Lami bag tamparuson ka, sulay. Mo nang ingos Kristo, come. Katubitas Filipi, niingon siya ngadto ni Nathaniel, nakita na mong Ginoo gikas Nazaret ngan lag Hesus anak ni Jose ug ni Maria. Ingon siya, naabagoy nindot des Nazaret. Siya, come and see. Sinatia, di na ko ma-explain. Di ma-explain ay. Kini ding akong pagkapari, ma-explain di ni nako nga ganahan naman ta kay kong magminyo ato. Atong tuiga 1995, mao na toy akong target nga magminyo. Nya nindot kay mig relasyon sa akong uyab. The highest good na to. Naami simbahan, Diyos nun, buutan, guwapa pag yun. Layo ra kay mo mga naong nyo. Ay kamo, guwapa mo, di masa mo buutan. Nato siya naagid tanan. Nya nga no man nga nawa mang akong interes nga makigminyo. Na porti mata na kong hilak nga di man ko ganahan magpari. Nya karon na pari naman ginoon ko. Karon pa nako natugkad nga ibutang day kong San Vicente Ferrer Parish. Aron ako ibutang niyo dinhi og stained glass. Ginay manindog. Mga igsoon, magampo kita nga moabot na ang kaluwasan ug kaluoy sa Dios ug iya kitang hatagan sa atong gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan mamahimong saksi kanunay sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nagdumala sa atong pangagamahanan, mapatigbabaw sa katarong ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanuganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay dadon na ngadto sa puloy-anan nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Langit no namong amahan, padilaaba sa among kasing-kasing, ang among gugma kanimo og sa usag-usa. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimo mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Hamo nga ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ato ngayon Kalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-an kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I am. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nong kaayo.
kay ang kalibutan puno sa kaayos Ginoo. Pero mahitabo ra ni kung di sad ta moatras sa mga kasakit. Di kita moatras. Ato lang yung isipon nga maayo ra gining mahitabo. So sa atong gipamaligya nga 3,500 ka slots nga tag 1,000 ang ato nang halin as of yesterday niabot na og 1,949. Daghan na. Gamay na lang nahibili, no? 1,551 na lang. So, ang mutiwas anig palit, malangit. Laing pahibalo, karong Sabado, mao ang Thanksgiving Mass ni Father Leo Archie, ang atong former deacon dinhi. Mumisa siya dinis ato alas 5:30 sa hapon karong Sabado. So wa tay misa sa alas 6, giatras natog jutay kay taas-taas man ang maong misa, alas 5:30 na atong misa karong Sabado. Unya ang ato sang mga pamisas, mga kalag, ang kana mga envelope na diha sa lingkuranan, pulos na mga pamisas kalag. So kung gusto mo nga modalaan na nya inyong panglista, inyong mga kalag nga nang handumon, pwede na inyo dadon, pwede sa na i-share nga tos mga silingan, nya iuli lang niya din higbalik. Sudli lang sad og gamay para pahinungod sa buhi, no? Ay lang sad puro kalag ang iuli. Kay basig kagon hinoon mo ana, sudli lang sa gamay. Kamusang mga online parishioners, pwede pod mo message namo nako pinagig text or sa messenger sa inyong pamisas mga kalag. Unya i-GCash lang or sa ato bang bangko or mga padala ang inyo sang pahinungod para sa mga buhi nga nagatiman sa simbahan. Mo na gitawag og pamisa. Ang kanang pamisa para nasbuhi ang inyong gipamisahan mautong kalag. Pero ay mo kabalaka kay sa madugay sa madali pamisahan sad mo. Hasta sad ako. O na magkaton-katon tag pamisa karon para nasa mo pamisa nato. Kanang dili mo pamisa, peligro na. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.